sa administrasyon ni Gobernador Chato, dako kini kayong tabang sa atong mga katawhan, naghatag kini kasayon sa mga panginahanglanon sa atong mga katawhan ug labaw sa tanan naanaa ang kahiusahan sa tanang bulanon gumikan sa mga programa nga iyang ipanghatag sa mga katawhan ug ngadto na sa atong probinsya sa Bohol. Like for example sa panghatag niya sa kada barangay nga mao ang provincial aid, mga sa barangay aid, burial sa mga katawhan nga nahitabuan, sa infrastructure project, sa medical nga tabang para sa mga kaigsuunan nato nga may mga sakit, naghatag siya og mga donasyon sa among barangay o dili lang sa akong barangay, sa tanang barangay sa Hagna, dako kayong tabang si Gobernador Chato. Kung unsay mga pamaraig sa atong mga barangay captain nga dad-on sa iyang opisina, iyagun nang matugunan. Dili man niya mahatag sa tanan, pero at least na siya ikahatag. So, with that, as Vice President, in behalf sa 33 barangay sa Hagna, ako mga daghan-daghan kayong salamat, Gov. Manghinaot ming tanan nga wala untay mo abot nga last term sa imong pagdumala sa Bohol nga sa kanunay naapay naapa ka nga maduulan namo ug ingana kasayon pod sa mga tawo kumbaga approachable sir, approachable siya.